Happy New Year mga katiktik! Ay mga katiktik, ang akong handa na ako'y spaghetti, na ay lumpia, na ay fried chicken, na ay humba, na ay linagmay. Maoragod pan, maoragod mga kitiktik kay kanyang di naman po namo na mahurot ug na ay maari na magkakaon. Sa may pinaka-highlight sa mo karong tuigal unsay mga natun-an mo sa 2021? Daghang kong nagtun-an sa 2021. 2021 nga sa Manila. Daghan blessing sa Ginoo sa ako sa 2021. Ambot karon kanang tuiga wa pa kay mao pa may pagsugod. Ingon ka gani daghan kag natun-an sa 2021 tagay daw mig lima. Ngayon, Oo. Ingon ka daghan kag natun-an sa 2021 mangayo mig mga lima or tolo. Dolora. Oo. Natun-an kaning ako ang pagkakuan karon nga sa 2021 man gyud na pagka vlogger. Nagpadayon gyapon. Nagpadayon gyapon. Naay gyapon grasya sa Ginoo. Nya karon naanak ko ibaligyaay pud nga mais mga katiktik magtunga sa sako kay namunit naman sako. O gihapon. Nagpasalamat ako mga katiktik kay ang akong mga pamilya kompleto karon tuiga 2021. Amen. Amen. Balag na sa lagyo ang uban basta walay nangawala. Bahala og naa sa lagyo ang uban basta kay naagyapon sila magpaabot gyapon ta nga mouli ang gatong nangawala nga na di na gyud mouli. Tuod din abroad, largo naman pagka-abrora. Naot po ka mo mga katiktik, katong na kuanan sa Bagyo, ayaw pagwadaan ninyong paglaom. Kay naapay gihapon paglaom, ayaw mo pagka-gool. Kay naay mutabang, naay Ginoo. Pag-ampo lang yung ta, kay naay gihapon. Dali ra na. Tabangan. Ayaw mo ka-gool. Katong na nga, kuan sa Bagyo. Kaya maingo man sila, naapa daw kung may bagyo mo abot yan kung hinlabihan naman sa ng bagyo mo abot na.
Happy New Year sa inyong tanan. So guys, 2 minutes na lang pero si Lola tulog na kay hubog. 2 minutes na lang, New Year na. Anyway, Happy New Year sa inyong tanan. Thank you sa tanan support ninyo kay Lola, kay Wako, sa ako, sa tanan namong family. Sending love. Thank you. Happy New Year! Yay! Ano makita mo? Mga kaganda. Meron kayo dyan? Wow! Wow! Wala kayong ganyan. Wow! Ah, nangyay dito. Happy New Year! Hello, Ardy. Happy New Year, everyone! Yay! Happy New Year! Wow, ka-nice! Wow! Yay! Pa! Yay! At was, di sa iyo, baka nagsali mo ang ako nang gilitis dili man. Nalok man. Happy New Year lang! Happy New Year! Anong natulog bang ka? Bibira ko ni Kuan. Babat. Anong nakatulog bang ka? Nakatulog na ko. Oy. Bibira ko. Kanya. Karon. Happy New Year! Sige pala! Happy New Year! Ay,
mga katitik, ang akong wins karon 22. Ang butong papagka sa tunga-tunga sa 2022 ang akong ikonan og abot ba katas tunga-tunga sa 2022. Mo nagkuan ba nga akong buot. Abot, uy. Naasiwa ko, imong ko ni buutan sa mako, magbuutan sa istorya. Bagas mama. Mako. Baga. Ikaw sumtiwa. Mama. Kala, lugay pagka. Ano ba? Ayun. Abot lagi ka lang. Abot pala ikaw 94. But, Mga na lang. Lula. Lula nagkabuka na ano yung sa man. nakabuka to ano Bibiron. From, Lula Winlay. ah. Ay, mga katiktik. Ay, mga katiktik, dalibon na og duhol pa og tana mo mga urong tana taniari. Asa man to ba? Ma. Happy New Year, ma. Happy New Year. Sige na. Come on. Asa man tong bata ato? Uy.